Lakaw ta guys kay ang deposit kong money sa akong brother. Okay. Akong brother is to us sa Manila. So he borrowed money from me. So I need to deposit. Deposit to guys. Sige na kong lakaw. Ani guys, akong gasolina oh. Palitay na pod ko. Hi. Okay. Init. Init kaayo guys as in. Limang kag 12 noon. 12:50 almost 1 o'clock na. Imbis nagwashing ko guys, and then karon ako nang ihay-hay na lang nako. Nag-message na akong pag umangkon. Okay. Let's go. Hay sayo nung pa to akong mga nilabhan dito. Duhar ba to ka-load? Bagay gamay naman. Tapulan lang ko guys. Sabi mo tapulan ko mag-hay-hay. Tapulan ko magpilo. Muna nga. Usahay ko maglaba ko. Magtapok ang akong duha na kalabhanan. Bali, niuga na ang akong unang gilabhan. Maglaba na pod ko. O pa na pilo ang una na akong gilabhan nga niuga na. Mag-call a friend na dayon ko. Nawag dayon ko atong bata nga nag-eskwela sa among siling. Ako din siya tawagon nga. Langga, pilas ako mga sinina. Wala na papilo guys. Nga ako ang suhulan. And then para kuan. Para dili ra kaayo. Gamay ra man iyang trabahoon. Ako na po siya palimpyon sa balay. Palimpyo na lang po tayo sa balay. Estudyante man siya guys. First year college. So, may na lang makatabang po sa iya. Pamasahin niya. Iyang allowance. Siya guys. Magpilo niya. Magsilig lang. Silig sa balay. So, yan. Ibugnaw na akong feeling kay effect na ang aircon sa kusakyanan. Siya guys. Init kayo. Karon may problema na po ko guys kung ako ma-parking. Kanang bangko nga akong atuan guys. Before, ang kilid ana, gapaparkingan pa. Kadugayan, ambot ba ning among kuan, gobyerno. Itanggal ang parking. Problema na dayon mi guys. Daw kami mag-parking. Ay no, makakita kong parking karon mas duol ra dito sa bangka. Grabe jud ka init. Oy. Murag sayo na akong way. Dito ko sa boulevard niya agi. Sige na lang. Okay na ni. Tuyok lang daan ni mangita og parking. Lagi. Parking jud guys ang problem sa city. Butuan City. Makapark lagi ka guys pero grabe kalayo pa sa imong baktason. Hay na lang. Kikipoy. Lisod, mangitag parking. siya guys.
Nahutdan ko sulti guys, oy. Kumusta man mo guys? Ako, since pag-abot na ako guys, gikan ko nag-run this morning. Nag-run man ko og kuan. Nag-run mi og 7 kilometers kay community run man. So, nangapi mi, human pangapi. Ito ko og palengke. Pagkagikan og palengke, ako pong giatiman ko ng akong gipamalit. Nagluto ko. Yes. Naglumpia ko guys. So ako pang girap ang lumpia. Yan siya guys. Lumpia gulay. Singan ani. Gulay with ground kuan. With ground chicken fillet. Ay. Ground chicken fillet, and then pagkahuman, nag-multitasking ko guys while nag-wrap ko sa lumpia. Nagkuan ko guys, nag-washing machine. Yan, nag-washing. Ako og washing. Ito magayhay na lagi ko. Itawagan, nag-message man ako pag-umangkon sa ako. Ante, pag-deposit na og money. Uy! Ako sa napuntang stop. Ito nga, nagdali-dali na yung ilis guys. Actually, nag-shower naman ko ganina morning pag-abot na ako. Hindi ko sa akong kuan, run. Siyempre, grabe kainit. Ipaningot na ko. Shower na po. So, naatag diri karon sa Gaisano traffic light. Yes, guys. So, magbabay na ko guys. Kay, unya, mag-struggle na po kung pagita og kuan. Parking area. Sumurat, babay mo man, chuk-chuk.